akong pagtulog sa pansitan. Tingala kong nagbuyod-buyod og nagdagandagan na ang kalibutan kay ako nakmataog nagsakay niing maong sa lakyan nga 4 wheels short motor. Og ang driver namo nga power kaayo si Barok nga taga Ayongon ay taga La Libertad. Balo, basta kay taga dito na sila dapita. O natin iya sa mga motor, sinong Joffrey nga taga dito po dapit sa norte. Wala ko kabalo silang address, basta kay katultulkos ilang balay. So kani nga lugar na mo nga mong gigikanan mga super fam no gikan mi ani og Balye Hermoso kana at mga nasibo. Then padayon mi sa pagbiyahe, kay gikan na may nagtrabaho, kay nahumana among trabaho, bisan og moto. Kay ang mga trabahante, mga Coast Guard, powerful og ozam og humble. Humble kayo kay kung magkatapok na magtrabaho, mag-chip in og mag-inom og ilimnon. Sila wa ko ilabot kay di ko mainom. Alright. Sige padayon lang mi sa pagbiyahe og kaning lugar sa Balye. Wa na ko kabalo ko sa ngalan ani basta importante tuwa mig Balye nagsubay mi sa maong highway nga public highway nga dili private highway og kanang gawna namo gabitay ang TL ang ligoro siya pero koy pake basta importante mamauli na me kay humana gyud sa amo ang mga trabaho og kani giputol-putol na ako ni nga mao nga video kay nga daot naman ning face ani god aron lang ang potlon para dili siya ma-distract og kanay mo namon driver shout out ni Barok og kaning tiga sa motor sinong Jeffrey og padayon mi sa pagbiyahe kana pud diha na sigingan na pong trabaho dahil super pam nga gipang tamtanom nga unsalan na ito basta ako nabala to mohon man kuno to sa DNR og shout out sa DNR Ayongon og padayon mi sa pagbiyahe og unsalan ni Witness Skillet daghan mang parking na iro duha ka buok na ito magpote. Alright padayon ta pagbiyahe kay pamauli na gid lagi me kani hainit-init pa to pero kanang kisdaman ang langit murag giobnan gyud mis kay gayonan kay mamauli me para di madisbyote ang among biyote. Alright kaayo sa pagbiyahe namo muna mo nakita nga dalan nga okay kaayo siya nga magbiyahe nga nindot kaayo kay walay sugata pero naigapadulo nga dako kayong truck nga Coca-Cola. Oy, Coca-Cola shout out dakan naman og paday na batang gablog atras wala gamatngon nga naan mis iyang likod. Og gabot sa unahan ng mga tawo do kabuok na upaw na ay gagre na ay gablo og sa unahan unsalan dagway hawak kabalo ahead na mo pay kabalo basta importante padayon sa pagpinuli kang ngisi-ngisi mi ana for sure kay nahuman na gid among trabaho og ni banking og ni wala ra pud siya sa earth kay yan siya sa mong likod og muliko na kuno mi og 40 ni straight na pod og shout out sa tower nga nas unahan og si Barok nga power kayo nga driver nga kusog mo padalagan og naitaytayan ambot asa guro ni nga lugar sa Balye basta Balye pa ni I'm sure wala pa mugid may naabot sa gihol kay bali pang layo ang Balye to gihol ngan og daghan pus lang pot dire og naigang motor palawan pawn shop og babay na super pam kay mora ni akong vlog ako rang gidap kay balis kalingis-ngis kay ang video bye bye.